Sa naghilabihan nga kainit nga panahon nga atong nasinati karon, nindot tingali nga magpabugnaw sa dagat sama didto sa probinsya sa Bohol. Kahibaw ba mo nga dunay beach didto sa Jagna nga gidayo bisan og wa kini bus kun dili mga bato nga gitawag nilag lag-it o marble o pebble? Sa maong beach resort, ang tibuok gitas-on sa ilang lapyahan napuno sa marble nga magsidlak-sidlak kung hapakon sa limpyo nga tubig. Mura kinig magsiga nga hiyas kung maigo sa sidlak sa adlaw. Libre ang entrance fee sa mangdapit og pwedeng magtampisaw hangtod sa gusto nimo. Ang mga kabataan nga gustong mahimudsan ang pagpangaligo, mag-cliff diving pa. Pwede sab mag-relax uban ang inyong pamilya. Mag-snorkeling ug mangolekta sa mga marble ug shells, libre pa ang picture taking, duna sa mga cottage nga mamahimong rentahan sa mga barato nga presyo, apan sa mga walay budget, pwede lang mutago sa ubos sa mga punuan sa kahoy. Nindot kaliguan diri sa beach sa Kanuba kay limpyo og bugnaw kaayo. Ilabi na karon kay init ang panahon.